sa Israel dunay tulo ka tuig nga way ulan. So imagine kung way ulan, kung El Nino, hubas ang mga tubig, kasapaan, kung way tanom nga mulungtad, kung kay muuga ang yuta. Dunay usa kay kayo na nga kanang ang tibuok probinsya nakasinati og taas nga huwaw. So mga matay ang mga tanom, mga sa tubig, busa, nagkahiusa ang pare o ang katawhan nga mag-ampo sila ato sa gawas sa simbahan aron mag-offer o pag-ampo alang sa pagbundak sa ulan. O yan, nag-ampo na sila sa pag-ampo sa pare, busog, bibundak ang ulan. Apan way usa kanila nga nagpayong kulang sa pagtuo. Precisely nga pag-ampo ni Prophet Elijah nga di ulan sa Israel tungod sa kalutan sa mga tao, kulang sa pagtuo. Kunya karon tubag nini ko ng pagbasa ato nadungog diha sa Ebanghelyo San Mateo. Remember, San Mateo presented Jesus as the new Moses. Kinsa man si Moises, siya ang magtutudlo, ang nagtudlo, naghatag sa balaod, human sa iyang recollection for 40 days and 40 nights dito sa Mount Sinai. That's why ang pagpresent ni San Mateo kang Isos nga magtutudlo, bagong Moises nga nagtudlo sa balaod, so misaka siya sa bukid, representing Mount Sinai. Daplin man sa dagat o Lake Galilee. O niya, symbolic of the kanabang dynamics of Moses, siyang niyadto siya sa bukid Sinai. O kining mga bulahan, muna ang tawag sa simbahan niya, preamble of Christianity. O kining mo sab kini ang kanang quality o kwalidad sa usa ka tinun-an o sunod kang Kristo. Kining matanan nga gihisgot din sa mga bulahan, muna ang wala kauyuni sa katawhan, sa kalibutan. Kinsa may gusto maganto sa bulahan kamo mga kabos. Unya usa ka preacher mo adto sa kanabang lugar nga naglisod, sa Syria for example, ingon nga diyan gutom, ingon bulahan kamo kay kabos kamo, pobre kamo, amo di ka matigbasan. You are romanticizing the poverty. Pero kini importante ni sa pagtudlo ni Jesus na ato batunan, isip iyang mga tinun-an o sunod kaniya, ang pag-antos dili na part sa bokabularyo sa kalibutan sa mga tao. Muna ningkamot, eskwela ko pag-ayo, maningkamot ko pag-eskwela makapasar, aron ko makatrabaho, hayahay ko. Musa mga bulahan sa kalibutan, kadtong dunay dagkong balay, kadtong nakapasa sa board exam, kadtong dunay dagkong achievement, o dagkong ranggo sa katilingban, muna ang mga bulahan sa kalibutan. Pero sa Ginoo di na mao pagkabulahan. Ang bulahan sa Ginoo kadto nagsunod siyang kabuton kay maila ang gingarian sa langit. Bulahan kadto nagantos. Way gusto ka tawo nga magantos sa kalibutan. Wala ay gusto magantos kay dili part sa akong vocabulary magantos. Mabitaw nga ang kalibutan, this fast changing world, nag-imbento og teknolohiya na di ta maghago. Wala in one push na buton kunya mo ana so sa ka pindot o anang kwarta tubig na ana kuryente sa pindot o ana suga. So kinsa may maghago na ana doon na may sakripisyo? Wala na. Pero na man nga mga pare nga nagsakripisyo sa ilang sakit, ano man, because of their stupidity. Ibaw na daan nga doktor nga ayaw pag-inom, inom maghapon, ayaw pagkaon ug tamis kay kana mosamot ang kining sakit sa sugar, diabetes, mukaon manggihapon kay addicted to sugar naman. So kinsa man ang kabuton sa Ginoo ba o sa kabuton sa tao? There are sufferings nga kanang hinungdan sa atong pagkataratala, sa atong pagka-stupid. Di na sa Ginoo. Hindi matamati. Kumitaw na atong ihambing kang Hari Solomon.
dihang paghari ni Hari Solomon puli sa kamahanin sa Hari David sa damgon utana ang Ginoo kay unsa may gusto nimo nga dawaton ikaw mahimong hari. Wala mangandoy si Hari Solomon o kanang sapi. Yes, enough sapi sa kingharian. Power unsa ba diha nga kanang atong gikinahanglan nga maangkon kasagari atong giampo. Ang gingon ni Hari Solomon kaalam. Ang kaalam tungod kay kung doon na kay kaalam sa Dios, kabalo ka kung sa ang pagdumala sa katawhan ng ipiyal kanimo. Unya, kung doon na kay kaalam kamo ka unsay maayo kanon aron kabulungtad sa imong pagpuyo, sa imong kinabuhi, ang kaalam. Kaalam sa pagdumala sa ingarian sa mga tao, kaalam diha sa pagdumala sa salapi. So muna ang kaalam pangayo sa Solomon. Kanato, di nato may pangayo ng kaalam. Ato kwarta. Ito na ningkamot ta. Kung sa paningkamot ato, mingunta nga, kung saan ako makuha diha, na may bahin niya na, 20% yung bahin. Tingnan na. So, kini mga preamble of Christianity, kanang bulahan, dili man mo unay kanang pangandoy sa mga tao mag-antos nga pangandoy nga kanabang kabos di pangandoy pero mo ni ang gihatag nga kanabang pagtulunan ni Jesus kadto sa mga tao gusto mo sunod kaniya kanabang kanang kabos ta nga atong saligan ang Ginoo kay kung we have enough properties o so much money di man ta manginahanglan sa Ginoo kay kung atay kwarta sab problema kita. Pero kung daghan tay kwarta, problema gihapon. Ano man tungod kay daghan tay abuso nga atong buhaton because of money. Money can bring damage to ourselves. Tungod sa kwarta, makahimo ka sa mga butang. Pero doon na ba koneksyon sa Ginoo? Wala. Kung ito na nga kung kita nakadawat o mga sapi o mga grasya nga sa Ginoo, wala nga. You start the day with prayer. Kini sakto gyud nga sugdan nato ang ato adlaw sa dita madto sa trabaho ang pagsaulog santo sa misa aron kita makapasalamat sa Dios sa laing adlaw sa atong kinabuhi ipukaw kita niya aron kita makapadayon sa atong mabuhat matag adlaw ug usa makapangayo kita pusog kaniya sa tibok adlaw nga magmanungtaron kita diha sa atong kahago nga kita kanunay unta ubanan aron panlipdan o matagaan may panglawas padayon ang atong panginabuhi. So muna ang Ginoo nato mo'y pinakaimportante. Siya na bahala sa atong kinabuhi kung kita matin-anon diha kaniya kay matud pa bulahan kadtong mga maluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Muna part na sa pag-ampo diha sa kasal. Kay ang mga couples nagyawhag nga maluyon labi na ngadto silang mga anak bulahan kadto maluyon kay may kaluy-an sila sa Dios kining compassion may kinahanglan muna nga ang pagkaluoy mo ang pagpasaylo pagsabot sa tao sa iyang kahuyangan that is kanang trademark of being a Christian.